putol-putol ti ko ano eh. Ate bro. Bro. Siguro sa hindi na magkayo may sama ako naman. Tulugan yung mga tinaran sa iburukan. Ay, may tama. May sapay. Hindi mo makaangit. Makaangit ka na. Siya pa sila, pangako. Selfie kayo ano ah. Oh, ano adalom to? Wala yan. Hindi kasi pangako mo. Sa labay na. Okay. Okay, pa ito na. Luto na eh. Okay. Sige ah. Bun. Alala pa eh. Ang adya tangik. Game. Kabali? Kabali ako sa kinakita. Siya oh, patama ako yan. Ano magmumulagat? Gadag sakit mata? Kamay? Ya. Ya, sige mahal. Yeah. Bali pa eh. Ayun eh, susit. Tane, ita. Sini darat. Si darat ngerta. Sini banda. Sini banda darat. Sa atin eh. Naglibog. Mali purpurwakan eh. Gay! Okay ay, ginada ko kaya. Ay, kasi ito yung kumain. Naglibog di. Social distancing, ano ka? Kinatsnan. Kinatsnan. Gay! Ah, okay. Sabay.
Kampay ka lang Alay, kampay. purwak ko. Na naman. Pwede rin, ha? Eh, dahil. Awanan. Butan, kami magic ko rin puraw. Wait mga dyan. White na natin. Alim mo na. Direct, ha? May purwa na takas yan, eh, madyan. Kami, ay purwa mo yung siya. Ini, ja. Bakit nagupay lang? Alam na di imak yung. Okay. Jenteg, ente papa. Sisi na dyan. Sakali wala. Enay. Hindi na natin ikalawad. Okay. Nalanan. Piso. Piso. Awan, nanala. Nakanatan, nagkaman na. Hindi na maganda yan. Awan. Talagang sa mga ito. Awan. Ako yung mga lakaw. Ako yung nakadewa mo sa lakaw yung mga ito. Awan. May tao nga kasi manay. Tanay. Mangga. Habali. Awan. Awan. Ano eh. Ano na, napukawan. Kita ka mo sa balay. Kita ka sa balay. Tama kaya. Ay, di ko pagarte. Bali mo eh. Dakanyaran. Basit mulai. Ba't di mo nalalay? Again. Agiwan. Gimana? Legende ka. Ay, siya Ompay. pwede tagay mo. Wah. Tinggal kayo man di ko.
Yeah, puro mo muna na. Pilota na. Awan. Natuyo. Game. Okay. Awan. Ginuyod ko. Kay igam na lartay. Yung gabi na gibuto na ako. Naganda yung mata. Ating pagsampatan na. Nahalag ka niya na ibang kay Jayo. Siya kumanakalan. Trabaho. Today. Okay. Babaw? Babaw. Ay, wala ka nakali dyan. Backward ka ah, you know. Askin lang, pwede di ka bye-bye. Ah.
Bakla. Hindi. Hindi pa eh. Oh. Nagpabot tayo. Kailangan, nagpabot na yan, nagdalam. Gana dyan, nagdalam gana dyan. Gadalang ka na. No? Dalam pa. Seconds. 30 seconds. Yan ang mic. Di ba, ako kahit Puntaw? Ayun ako. Video pag video. Nalaulaw. Ay, nalaulaw. Nalaulaw. Tuloy na ah. Gay. Hmm. Galala. Galala.
Galala. Ayan. Ang ganda mo. Na? Ang ganda mo. Sipot. Madiin tulog. Ora yun, naglawan. Awan ah. Gilalakay kita yun. Tampaw di sinilas ko mo. Ha? Nala. Siya na uday. Lakotay. Lakotay. Mati na. Pakastoy na eh. Makadalapos na ito. Di ba kaalis? Awan ah. Next. Nakutimot. Ako na. Hindi mo ito. Awan. Makalalis na. Ay, sakon. No, ito pala papapansin.
sida. Sunog. Maliit sila. Yan, bro. Tapangaw na. Wait. Swerte na Diyos ang muhot. Libre. Nagtulog tayo. Masa pa, isa yung sa kapulo na eh. Yung salad lang anon. Salad lang anon. Kurang pa sa kapulo. Ayan. Napuno. Bandol. May kami lang mo nagpalamis. Nagpalamis yung nagpudo. Nanag. Babad ko ba? Nagpudo tayo. Nakali? Nakali. Lipos mo ta, lipos mo. Babautan. Sige, dalam lipos. Dalam lipos. Jadi ababaw di bang. Sorry.
Talo mo na eh. Pepe lang na eh.